RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi ka doon? No ganing sa kalalaki nga taga Dumanhog, Cebu. Ang atong matatampo na dasangan nga James. Gwapo sa niyong bihana na. Namiyaw tayo lailahon eh. James! Ano ka din eh? Kanya pangita mo. Gwapo. Uy! Uy! Oh, bay! Agay. Ikaw din na? Alam no? Wala ka magkabantay na ko? Wabay kay namagkuhitan ako. Kasi may kitan mo. Kanang babae nga naglingkod, ba? Asa ba? Kanang gudo, kanang tasubok nga nagtakilid. Si Mikey na may buti mo pasabot. Oh, nakaila di ka na niya, bay? O, kaila kayo. Sa maganahan ka? Ipay-daylat ka. Sige, bay. Pero mag-amiga mi. Abi na ko kinsa ni Dool na ko. Ikaw man ni Dong. Kuan, Mikey, na gusto mag-ila-ila di mo. Ako amigo si James. By James, si Mikey. Hi, Mikey. Hello, James. Amiga na ta, Mikey, ha? Sure. Ha? Magigdawan ka na ko lunch? Kana kung okay rin mo. Okay ra, uy. Way problema. Dugay pa man sa akong klase. Parehas dita. Dugay pa sa nang kong klase. Baniha, asa man ta mga on? Mangitaan ta kananan nga dool-dool ra din sa itong skulahan. Aron, makastra-storya pa ta. Naunsa ka, uy. Sige, magkagtutok na ako. Naingugaw ako now? Wa man. Baniha, ano sige magkagtutok na ako? Wa lang. Nalipay na ko nga nagkailat ha. Nga nagkaamiga ta. Nalipay sa ko, James, nga nagkasuod ta. Bay, Bay, pero hindi mo magkuhig si Mikey. Uyab na mo? dili ba eh? Basig, uyab na mo, James, ha? Kunya, walang miningi pahibaw, ah? Ay mo kabala ka. Kay kun magkauyab ni. Pahibaw unta mo nga ako mga barkada. Oo, ana ba? Bitaw, pahibaw, yun ha? Kay magpalibre mig snacks? Ako di ko snacks. Aon sa mo dong? Beer. Kagara ba yun ninyo eh. Mura kitag mga nanay trabaho. Estudyante ba yung taon ta? Uy, wa tayo mga kwarta. Naunsam ko. Usap gani ka adlaw nga wa mi magkakita ni Mikey. Gimingaw naman hinong ko niya. Ay, kaya pa ng lunis eh. Pero makakita na ko niya. Unsam ni yung gibati. Ganong gimingaw man ko ni Mikey. Hain mo ka, Mikey. Punto naman lang. Pamagi ko makakita niya din sa eskwelahan. Mo din goal ka ng naon ni mo. Kagimingaw din kang Mikey. Ayay, murag lahi na ni da. Saba mo eh. Si kunsa nalay suda ng utok niyo da. Naibuong na ko ba kung anong wala ko siya makita. Ni absent kuno si Mikey, ingon ang iyang kauban. Nga mo gano'n? Ambot lang. Pangutan na lang niya, inigbalik atog eskwela. Mo din nga wala ko makita mo gapon. Kay niuli di ka sinyo. Oh, James, iwala ko sa mong probinsya pagka Sabado. Nga, wadayon ko makabalik din sa syudad maong ni absent na lang ko. Mo di. Unya, kumusta naman ka? Niya. Gimingaw ni mo. Ha? Nga nagiminguman ka na ko? Kuhan kaning gimingaw ko ni mo kay may gabi ta. Aw, abi na ko unsa na. Basta nakabantay na si Mikey nga naibog ka niyo. Ha? May ato ng karuhon gud. Unsa man nagkagusto ka ni Mikey? Kuhan ba? Ay, kung diya. Unsa man? Nagkagusto ka ni Mikey sa? Murag ingon ana ba? Sure eh. Paminaw na ko ba? Gugma naman tingali ning akong gibati niya. Kay mag-uul man ko kung dili ko makakita niya. Oh, kun mo na. Unsa may mong gidugayan? Pamuyabin na nas Mikey. Unsa mong drama, uy? Ngano mo ka mapauli? Ang imong mga kauban na mauli naman. Ihatod ka sa imong gipuyan. Nganong imong kong ihatod? Gusto lang ko makatulto sa imong gipuyan. Kana kung okay ra nimo. Okay ra, uy. Agi ko kuta. Oh, sige. Ihatod ko. Salamat sa pagkatod mo na ako, ha, James. Okay ra eh. Naligpay sa ko nga nakatulto ko din sa imong gipuyan. Ngano man? Kay pwede na unya ko mamisita nimo.
Aka na kung sagot ka. Pwede kayo ka mo bisita din sa akong gipuy-an, uy. Ikaw pa. Andaman pa ka na kong snacks. Okay na ko yung snacks eh. Makakita lang ko nimo, busog na ko. Unsa? Bitaw, Mikey. Kuan. Kining... May isulti ka? Wa. Wa, uy, wa. Sige, mupauli na ko. Wa ka magsulti sa mutoy ni Mikey? Wa, pay. Nga naman. Madlok mo ko, bay. Basin inig, panguyab na ko ni Mikey. Mawa na hinuon siya na ako. Kasi mawa ba? Amiga na kami ni Mikey, bay. Suod na kayo, mi. Kung ako siya panguyaban, basin, iyan niya akong likayan. Masakit, di ba? Unya, saan naman ang iyong feelings niya? Ambot ba eh? Naglibog ako ini. Ako na lang tingali ni Pat yung pabati ah. James, naunsa di ka, uy. Nasuko ka na ko. Nasuko? Uy! Ano, suko ko na mo. Unya, anong mo malagi kag naglikay na ko, be? Kuan, Mikey. Di lang ko gusto nga mawakan ako. O ako makasabot ni mo. Mahimo ba mo kong pasabton? Mikey, nigugma ko ni mo. James, Wala tinuod. Nigugma ko ni mo. Gusto ko nga Pat yun kini pabati ah. Kaya dili ko gusto nga magubang atong kasud. Pasaylo ako, Mikey. Nga dibati kog ingon niini. okay ra, uy. Wa kay sa... Wa sab ko masuko ni mo. Nga sa ato ba? Okay na ni mo nga makauyab ta? Sorry, James, ha. Pero may uyab na ko. Unsa? Mo ni tinuod, James. May uyab na ko. Taga amo arapod. Mikey. Pero bisa na may uyab na ko. Dili mo sa mga pagtagad ni mo. Friend ang gihapon ta. Love? Oh, love. Ni ano maday ka? Saan ikaw ba mo? Akong friend, love, si James. James, akong uyab. Hi, Brad. Hi, Brad. Basta. Okay na. Unya, mauna lang ni mo, James, ha? Tandaan mo na, Brad, ha? Okay, Brad. Kasakit ni. Ang babae nga akong gikog ba? May uyab naman di ay. Gisakitan ko ni atong higayuna. May uyab naman di ay si Mike. Kanimo, Mike, kung naminaw ka man karon. Naot ko nga, malipayon ka, uban sa imong uyab. Di nilang kutob. Dagang salamat, RMN. Yung adlaw ko yung tanan nga nagpaminaw karon ni ngaon pero mga kini ang akong suluran. Sabi na kaniya Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sang Martis kang magatag kinabuhi ning akong suluran. Tawagan ko sa angga nga Bing, hingkod ang pangidar o taga Jensen. Punto legal kini akong suluran. Kabahin kini sa titulo sa kuyuta nga nagamit sa akong multi-cab driver nga nadiskusya. Ano niya sabtan? Ingon ni ini ang mga pangito. Uy, ano na nababaliskar lang nako? Mapadong na bitaw ko ulit. Oh, hello Ling. Papawutawag si Nining nimo? Ha? Nining asawa sa multi-cab driver? Oo. Kay na-disgrasya ko sa Pedro. Uy, ano naman? Nga, maayo na to siyang driver. Giatake sa high blood samtang drive sa atong multicab. O na-ICU ko no. Hala, tuloy kong Pedro. Oo, nga nga multi-cab na usaman. Aw, may guba gyud. Pagkagasto kita sa pagpaayo ato. Pero si Pedro ang akong gikabalagan kay na-ICU lagi ko no ingon ang asawa. Pabutan ka lang nga manawag sila na ako. Kumusta magkataw sila sa nining sa ospital, no? Nga huwag yung manahawag na ako sukad. Nakatawag to na ako kusab ay. Nga naulian ako no si Pedro gamay o igawas nag ICU. Ibalhin ko og ward. Mao ba? Maayo na hinuon. Kunyang ilag kang bayro nun. Daghan ba sa kuno mitabang nila nga ilag baga kailaw og pasyente. O naeko sab to nga mohangyo nato kay guba bayang atong multicab. Mao sa tingali. Ay, tuod, mulang kong Marbel ha. O ikay bahala sa ato negosyo dinis ato. Ay, salamat. Kaya humang pa akong tuloy dinis Marbel. Magkapauli na ko sa amo. Uy, si Nining mo ni? Hello, Ning! Hello, Manbing. Oh, kumusta naman mo? Kaloy sa Ginoo, man. Makagawas na unta mi sa ospital. Oh, niya, ano na unta man? Nakabayad-bayad mi sa ubang bayranan diri, ma'am. Kay nagtinabangay man mi og sa tabang sa PCSO. Pero na problema mi karon sa paggawas lagi, ma'am. Tungod sobra kadako sa mong bill. Og magkadako pa gyud ni kun dili mi makagawas dayon. Og matod pa sa taga-ospital. Makagawas ra mi diri kun may titulo sa yuta kuno ming ikagarantiya. Ha? Titulos yuta? Do na untay lang title ang akong angkol sa yuta sa Sultan Kudarat, ma'am. Apan wa man ni gi-owner sa ospital tun kay layo kuno ang maong area. Mao nga nitawag ko nimo, ma'am. Nga kun may mo ba nga makapahuwang ka namo og land title aron makagawas ng taon si Pedro diri sa ospital. Aron dili na mo dako pang mong bill diri kun dugay pa mi makagawas.
ibalik naman namo human sa duha ka buwan, ma'am. Igo-igo po nga nakapangitan mi kwarta para bayad sa among balance diri sa ospital. Kuan, ni para ba ko sa Marbil? Pero mapauli na ko diha. Magsabot na sa ming garling bahin ini ha. Pero kung ako'y pabuton, okay na ko eh. Makapahawam ko ninyo sa akong land title. Tinuod, ma'am. Salamat taon kaayo, ma'am. Salamat jud kaayo. May pugos magigagpauli nga gabi naman. Di kinahanta nilang Pedro o Nining. Anong taon ba makagawa sila sa ospital? Imo gid sila pahuman sa tong land title? Ha? Bing? Pina ko na uli adto gikan sa Marbel. O sa akong kaluoy sa driver sa among multicab o sa asawa ni ini, gipahawam ko sila sa among land title aron igarantiya aron makagawa sila sa ospital. Tuod man wa ko maglangat, niadto ko sa ospital bisag gabi ina. Og kami ang last nga kliyente sa abogado sa ospital. Unya. Unya, okay na mo? Salamat yun kaayo ni mo, Mambing. Kung dili pa tungod ni mo, dili pa may makagawas ron sa ospital. O gyari yun ni mo bisag gabi na. Way sa payan eh. Ang importante magagawa sa taon si Pedro. Salamat kayo, Mambing. Magpakaayo ka ha. Kaya napaayo naman na multicab nga nagba. Naghuot na namin nimo nga maulian ka aron makadrive ka balik. Kayo mo yun na mo, Mambing. Salamat yun kayo. Wala ko makabantay sa imong pag-abot kagabi eh. Ay, wan lang tika po kawa. Kay maayo ang pagkatulog. Nya, kumusta na imong lakaw gabi eh? Okay na. Nakagawa sa Pedro sa ospital. O, sa ilan na lang kini magpakaayo. Kaya na-paralyze man dahil taon siya sa mga atake. Uy, maglisod tas pagsulti. Papa, naningkamot taon sulti ko salamat. Kunya, nadayon nga gigarantor nimo ang atong land title? Oo, o sininirigi pa kupot ko sa ng documents. Ling, hapit naman mo to eh. Wa pa man gibalik pinagnining ang atong titulo sa yuta. Tuod no? Nalimot naman lituod ko anak. Wa dito nimo ma-follow up. Ay, nalimtan lang sa tunako tungkol sa akong kabisi. Pero ugma, tawagan ko to sa nining. Kung nakabayad na ba siya sa ospital. Aron ato nang mabawi ang atong land title. Wa pagit mo lagi may makabayad, ma'am. Uy, kaya payke pa man good. Kaya na-paralyze pa man good si Pedro, ma'am. Og may mga tambal pang gitumar. Unsa? Uy, hinahinahi sa tingin ninyo nagbayad ang ospital. Uy, aron ba dili makompromiso ang akong titulo sa yuta sa ospital? Sige lang, ma'am. Mupakita lang unya ko sa ospital kung may ikadata na ko. Palihutan ko ning, uy, kaya nga ako taong titulo sa yuta. Mora ba yung taong gigarantiya sa ospital? Kunya, kumusta man na imong pakisusi nilang nining? Nakabayad na sila sa ospital? Nakabayad sila gamay. Pero karon nahunong na sab kay apiki lagi. Oy, Bing. Ayaw sa tingali pa sobra yung pagsabot nila, eh. Kaya base ng atong titulo sa yuta ng makompromiso ang kalakiha. Kaya ang saad nila sa ospital, nga ilan ang bayran, 2 ka buwan lang. Kaya, saan ako ron? Tuig na ron. Ang sama na ko, Ling. Pangayo og advice sa abogado. Kung unsa buhaton ta ana. Bisan sa Paul lang god, pangayo og advice. Sige, suwayan na. Wa man ma-notarize ni mga kasabutan. Mao ba, attorney? Sayo pa ng content ni mga kasabutan. Kaya nakabutang din ikaw man ang nabutang nga may utang sa ospital. Ako konsulti sa gidol na kong abogado sa PAO. Nga wa manotarize ang mga documents sa ospital, then gigarantiya ang akong land title aron nga makagawas sa ospital ang among multicab driver nga na-discuss. At sa nga time sa pag-process adto, wala sa ko mangayog kopya sa document. Ako na lang kinigisalig sa asawa sa among driver. Ug karon nga nangayog og kopya sa mga documents ning akong pagpakonsulta sa abogado sa PAO, naputol kini kay Xerox na lang ang ni anako. Ug wala gisulti sa abogado nga sa maong document, ako may nigawas nga mo'y dunay utang sa ospital. Ang akong pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. May napirmahan kong document sa ospital. Dihang gigarantiya ko ang akong land title aron makagawas ang akong multicab driver nga na-discuss. Invalid ba ning maong document? Kaya dili man kayo notarize og sayop man ang content? Ako naman hinoy nigawas nga may utang sa ospital. Kaduhang pangutana, may land title manunta sila sa yuta silang uyuan sa Sultan Kudarat. Apan wa kini gi-honor sa ospital tungod lagi kuno kay layo ang area. Mao mang ako na lang ang gigamit. Pwede ba rin ako maswap karon sa ospital? Ikatulong pangutana, kung saan man ako sa pagkuha ang akong land title sa ospital. Gikan ko ni daghang pugpaw, ug ang ilang advice nga mo file ko og kaso sa ospital ug mogamit og private nga abogado. Ako ba ko magasto ana? Ikaapat og katapusan, o sa may akong buhaton aron mapugos kong akong driver ug ang iyang asawa o ang ilang pamilya sa pagbayad silang balance sa ospital. Pinaparalyze masagod ang akong driver. Palihog tabahig tamagi ko. Kinihang akong suliran. Bing. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problemang may punto medikal, personal, behavioral,
no? Emotional, mga problema sa mga ginadiling droga, problema na to sa tong kaugalingon, kung natay anxiety, depression, natay gikalagutan, natay problema sa tuang pamilya, karelasyon, mga personal problems, no? Ayaw na ninyog iluom, ipadana. Ambin ang inyong mga suwat. Ipadana diri sa tuang programa na atay email address nga kini ang akong nga suliran_612@yahoo.com. Usbon ako, suliran_612@yahoo.com. Nasad tay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa dugwa tay internet usahay labo nang sige uwan-uwan ng mga panahon na. Tapos tuig, pwede gyud nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kung legal ta karong adlaw og atuang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Bing. Si Bing misuwat ni kay na disgrasya ang ilahang multicab driver og na ICU. Sa dihang pwede na mo gawas sa hospital, dako kaayo ang bill. Mas dako pa kini kung dili pa sila makagawas sa hospital, of course, no? Nangayo og titulo sa yuta ang hospital nga ikagarantiya. May titulo unta ang uncle asa sa iyang driver, no? Apan wala gi-honor sa hospital ang maong titulo kay layo ang area sa yuta. Maunang ngong kang Bing nang huwam og titulo ang asawa sa iyahang driver. Human og process gisalig rani ni Bing sa ang documents sa asawa sa iyang driver. Duha ka buwan lang ang saad sa asawa sa driver nga iuli ang titulo apan. Lapas na tuig, wala mabalik ang titulo kay wala nakabayad ang pamilya sa driver sa hospital ug na paralyzed sad sa iyang driver in town. Unang pangutana, may napirmahan kong document sa hospital gihang gigarantiya ko ang land title aron makagawas ang akong multicab driver nga na disgrasya. Invalid baning maong document kay dili man kini notarize ug sayop man ang content. Ako naman hinuon ang nilabas nga naay utang sa hospital. Okay, wa ko kasabot kanang mingon sila nga di mao ang title. Nga ikaw mismo na amang kay gipirmahan. Unya unsa may imong pasabot nga sayop ang content, no? Lisod kay dili man ko kakita sa dokumento kay wa man nimo na-attach sa imong suwat sa Facebook account nato. Ayon ta tong makita nato para makibaw ko kung unsa gyud ang nakabutang ug unsa pud ang dokumento nga imong gipirmahan. Ako lang i-discuss nimo ang konsepto sa garantiya. Kay mo man ay nahitabo nimo. Ikaw ang ni-garantiya sa ngadto sa ospital, no? Pinaagyan ng imuhang yuta. Ikaw mo ining ingon nga kung dili makabayad sila, no, sa ilang promissory note, sa ilang obligasyon nimo, ang imuhang yuta mo'y gamiton para pangbayad ana. Mao man gud na ang essence of the guarantee, no? Pwede man gud na nga walay yuta pero ni garantiya ka, but pasabot ana o di siya makabayad, ako'y mo bayad. Mo na concept sa guarantee. Pero kani, ang imong gi-guarantee dili man ikaw ang imuhang yuta. So meaning to say, mahug siya murag mortgage ang nahitabo. And that is the purpose of the kanang essence of the guarantee nga kung pananglitan dili gani makabayad, ikmong yuta ang gamiton para bayad. Now, sigon sa imong document, di jud ko katubag like I said, wa ko kakita manggod sa document. So, I cannot see as of yet kung valid ba ang katong maong guarantee or ma-question ba to nimo or na ba kay lusot. Ako mo suggest ko nga mas maayo nga imong ipakita og usa ka lawyer ang imuhang papilis para atong matan-aw kung valid ba gyud or defective ba or magamit ba to sa ospital as payment ngadto sa utang nga imong gigarantiya. Ikaduhang pangutana, may land title man unta sila sa yuta sa ilang uyuan sa Sultan Kudarat apan wa ni owner ang hospital tungod kay layo ang area. Mong ako na lang ang gigamit. Pwede ba nako maswap karon sa hospital? Naay pwede ba ya, no? Kung musugot ang ospital. Ang mo'y gitawag ana, ang tawag ana is novation, no? Nga mausab na to ang kontrata. Ang kontrata mo kanang paggarantiya, kanang promissory note o guarantee. Kontrata na siya. No? Di nagingon nga ako kibaw kung nakoy utang. Nya moingon ko nga mobayad ko ani, kung dili gani mobayad kani siya mo garantiya. Ikaw pud nga garantor o ako kibaw kung naani siya utang. Unya di gani siya makabayad, okay, kaning yuta nako mo'y gamiton para pangbayad ani. Ang katupong giutangan minang ospital, okay. Kamo, ikaw nakay utang nako, okay. Musugot ko nga datadatahan ko nimo. Og musugot pug ko nga kung pananglitan dili gani ka makabayad kaning yuta may ako angguk don para bayad. Mo na siya ang kontrata. Ang kanang kontrata, of course, as you know, pwede man gina nato mailisan, mausab. So, kung kinahanglan lang siya nga musugot ang ospital og no, musugot pod ang katong imuhang migo, no, ang inyong driver.
nga ang kanang utang maunay ang yuta nga tusultan ko darat maoy baylo og garantiya. Okay? Next, ikatulong pangutana unsaon man ako pagkuha ang ako ang land title sa ospital gikan ko ni dangop sa Public Attorney's Office or PAO. Ug ang ilang advice nga mo file ko og kaso sa hospital ug mogamit ko og private nga abogado dako ba ang magasto? Yes, tag-an pagyud ko. Naamang gud kayuta na kay trabaho, murag di gyud ka mo qualify for Public Attorney's Office. Kinahanglan gyud ka og private lawyer ug ipakita katong akong ingon ni mga documents para matan-aw ug unsay imuhang action nga pwede mabuhat nga dili na lang ang imuhang yuta ang magamit isip garantiya. Adto gyud og private nga lawyer. As to pila ang magasto, depende man gud na pod sa lawyer, sa law firm nga imuhang adtuon. I'm sure na ay mga lain nga yuta nga pwede magamit dito and napila yung mga abogado nga lain-lain nga abogado nga lesser ra pud ang ilahang rate kay di man kay ni complicated pud ang imuhang kaso. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa man ang ako ang buhaton aron mapugos ko ang ako ang driver ug ang iyang asawa o ang ilahang pamilya sa pagbayad sa ilahang balance sa hospital. Kay na-paralyze man sa good ang driver, wa ni insurance, wa ni pwede kinsa man say unsa man gud pagkahitabua, wa bay laing manubag aning sa aksidente nga nahitabo sa iyaha nga pwede natusukton no. Wa ba ni PhilHealth, wa ba ni kuan nga pwede na to magamit so tan-awon kuno nato unya or ang katong yuta baron sa Sultan Kudarat kinsabay kung pwede ibaligya na lang to nila para mo ipangbayad ato pero I think kinahanglan gud ka og abogado no modangop ka didto kay para matagaan ka og sakto pud nga advice based on the documents also that you have. Although kung pananglitan nimo man ganing yuta ang magamit pwede man gud na kung ang values imong yuta dako ra kayo kumpara silang obligation pwede man nga dili lang kana bayaran lang sa ninyo ikaw na manukot nga to sa driver. Okay? Ikaw na mo singil nya ang katon na bang yuta mo mapunta po nimo mo pa ilang ibayad unya ibaligya tong yuta para ma-convert into cash. Depende gina sa advice sa abogado. So ato silang tan-awon ug unsa pa ikatambag sigon sa mga dokumento nga naa mo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, ug maayong adlaw.